Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Eksorsista. Asa ko? Ganong gikapos ko? Doon ay daghang mga tao nga nakasulubog itong nga hod. Daghan kayo sila. Kinsa nga? Niduol siya na ko. Nagbilbil og punyal. Ayaw! Ayaw maluin ka! Ayaw! Cheryl! Cheryl! Cheryl, apo ka! Cheryl! Ay, Irma? Irma, naunsa ka man taon, oy? Nay! Nay! Dam ko na day. Kangilan sa akong dam ko. Kinuo ko. Habi ko magtinuod ang nahitabo. Dam ko na day. Damdam ko kumay tungod sa akong apo. Nay! Ayaw, ito ang palabi na yun. Ay, kadiyot una, ha? Kay, kuhaan ko una ikaw og tubig. Salamat kayo, Isabel. Nay, unsa magigidamgo ni mo ba nga? Daw sa lesang ka man kaayo na Irma? Basta kailain kayo, Isabel. Ngilad pa sa tanang ngilad. Uy, syalan ba gayod? Ay, Nay, mag-ampo lang yun kita. Mag-ampo lang yun kita. Kinuo ko ang akong apo. At, hala? Tawagan, Dr. Isabel. Pagdali! Ayaw na Irma! Doktor, kumusta ang akong apo? Nakapahuay na siya manang. Nakasinati siya og dileryo gumikan sa kataas siyang hilanat. Good thing is, conscious na siya. Ug hopefully nga mahingpit ang iyang kaayuhan. Himo na nato ang CT scan basin ugma manang. Salamat, doktor. Naghadyok kayong salamat. Sige, biyaan ko na ikaw. Idunap ko ilay mga pasyente. Salamat in taon kung mauna na Irma. Ay, padahil ang gihapon kita sa itong pag-ampo, Isabel. Ay, sige, Nay. Mahuway na diha. Ako na lang ang magbantay kang Cheryl. Sige, salamat. Kumusta naman ka si Cheryl? Nakamata na ba ka siya? Luwas ba ka siya ang kahimtang? Ginoon tabangin taon si Cheryl, maluoy ka. Father, pwede ba kong musod? Oh, sige. Dayon, Perle. Ginadante ka og imong makaon. Imo ning mga paborito. Labi na gyud ning pinakpit. Ako ba ang nagluto, ana? Wa nang tag maghago pa, Perle. Anyway, doon ay pagkaon ang ospital alang sa mga pasyente. Sige lang, good. Oh, niya, akong andamon, ha? Kaon gyud aron ka mabaskog og makagawas na ka dinhi sa ospital. If you like, hongitanti ka. No, ayaw eh. Mauwaw ko nimo. I can manage. Wa man lagi ka mauwaw nga. Gayongitan ka ni Cheryl. Perle. I understand. Sige, kaon na diha. Ari lang ko sa mahining kuranan. Magtanaw ko nimo. Kaya ikaw kagidi mo eh, Perle. Ako man gani ang angay nga maikog nimo. Nahinomdom lang ko ni Adtong kita pa. O gwa pa moabot si Alan sa akong kinabuhi. Kahinomdom ka ni Adtong nangaligo ta sa dagat with our friends. Bakasyon to ninyo sa seminary. Ikaw gyud ang nangunay og butang og toothpaste sa akong toothbrush. O nga, kung mga o na gani, imo gyud i-make sure nga mahukaran ko daan sa dili ka pamukhaon. Ug daw sa bayawon ko sa langit. Labi na kon mo kanta ka na. Katubit ang atong theme song kani adto. Katong gikanta nila ni George Benson og
Roberta Flack. You are the love of my life. You are the love of my life. Apan gugma nga way katumanan. Oh, Pearlie. Pearlie, naunsa ka man ha? Sorry. Sorry, ha? Sige na, tiwas daw kaon diha. Yun na, magawas una ko. Humanay ko kapalit og mainom. Excuse una, ha? I'm sorry, Pearlie. We are not meant for each other. Di ka makabasol, Pearlie. I've done my part. But my best is not enough. Ay, na Irma, naingon man tong doktor nga, basin mabalhin na si Cheryl sa pribadong lawak. Mahinoon kun mao ka na. Sige, palihog kong bantay din kay mo adtuon na ko sa ubos. Ako i-follow up ang atong beranan din Isabel. Ay, sige na Irma, ako nang bahala ni Cheryl. Sige, biyaan taon na ka. Tuan na si Nay Irma. Ay, maayo unta, nga maayo na si Inday Cheryl, oy. Kalisod gyud kun yawa ng atong makaaway. Pastelan na lang gyud ay. Tinuod ka na. Ay, kabayo! So, kabayo. Kagwapo na ko, unya kabayo. He, kinsa ka man ang taon, ay. Kuyuwan ta ni ma. Ito na kay pasyente din, eh. Duna, ang imo di ay nga gibantayan. Ako man ang pasyente. Ano? Kasi ka sa iya mga mata. Ay, kalay. Tutok pang ka. Ibog ka. Kapatay sa iya ngaon. Ay! Isabel! Hello. Sugatan na mo din ako na palit, be. May nasugatan man gud ko diha sa hallway. May baligyan pagka. Oh! Oh, Nay! Sige, sugatan ito ang imong nanay. Ako lang bantay sa iyong pasyente. Ayaw na lang. Mahimo ba? Gawas na lang din, eh. Sige, bukawas ko din eh. Isabel! Hoy! May bisita ka man lagi din, he. Mayong adlaw ka din mo, Irma. Oh. Ikaw! Tanong niya ka! Ikaw no, wag gihapon ka mo. Daghan gihapong mga pangutana. Mura bitaw og naghinubra ang imong kasigurista. Wa ko magkilala ni mo mong pahawa din, he. Siguro ka? Ha? Karon ka lang ingon ni ana. Human na nimo makuha ang imong gusto. Usay po ito ipasabot. Ay, kaburing ba yan mo ikasulti, oy. Yan ka na ako. Ayaw na pagbalik din, he. Pindi na ko. Bye! Gamayng pag-antos na lang. Ug matukod na ang kingharian ni Satanas. Mwah! Ug ako si Martin, ang mamahing gamhanan dining dapita. Ave Satani! Nay, salamat kay nakamatmod ka nagbuot. Niara ko. Kuyog na ako sa Isabel. Ay, Day. Bag-uhay lang yung kang gibalhin din sa pribadong lawak, Day. Salamat in taon sa Ginoo nga naulian ka ragyod. Og wa na'y komplikasyon ng imong Basig mga duha ka adlaw gikan karon, makagawas ka na din Day Cheryl. Si Father Amaro, kumusta naman siya, Nay Irma? Maayo naman siya. Basin ug makagawas na pud to siya. Ay, Day. Unsa man gyud ay nahitabo, Day? Oy, nga ingon anak magyud ka grabe ang inyong gidangatan, oy. Ay, Isabel, unsa ka ba? Papahawaya unyag balik si Cheryl na unsa maka lupig pa man nimo inbi ay pangutana ka man dayon. Okay ra, Nay, oy. Pero, kinahanglan mo pahaway una ko. Mas may pagmupahaway kag balik.
Ay, ako nang ablihan ang pultahan na Irma. Ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!